ang Minglanilla nga ila nga sugat capital of the South. Karong adlaw atong idiscover ang mga natural wonders of Minglanilla. Nasayod ka ba nga daghang mga busay nga naglibot sa lungsod sa Minglanilla? Una na natong bisitahon ang inila na kaayo nga tubod flowing water resort sa lungsod. Usa ni sa mga paboritong destinasyon dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Tungod sa iyang natural nga tubig nga nag-awas paingon sa swimming pool. Dinhi sa barangay Manduang adunay talagsaon nga busay nagitawag og duwang-duwang. Ang duwang-duwang falls sa barangay Manduang gitawag nga duwang tungod sa porma niini nga sama sa kawa nga nagsilbing mga natural na jacuzzi. Sa gagmay pa may nga bata, kami din kuan mi kanang mga barkada na mo, mga rigid mi sa dungduwang, mga ahoy mi nya. Sa dili pa mi mga ahoy, maligo mi, daghan kay mi tanan, nya magdakop-dakop mi, lingaw kay mi tungod sa kanindot sa among falls diri dapita. Nya sa kuan sad kanang magdakop-dakop mi dayon magbaon mi aligri kay mi tanan, mangaon, magpiknik mi diri, magluto-luto. Dayon bibo jud kay mistanan diri sa among falls. Pila lang ka metro sa ubos niini makita ang taas nga tinubdan sa waterfalls. Kini kung kinahanglan duwang ang purmagot ani diha sa tuan pareha sa kwali ba nga kuan. Mao ning ginganlan og barangay dong Manduang. Ang duwang-duwang falls haom kaayo nga butangan sa groto sa Berhen sa Lourdes sigon pa sa tourism officer sa Minglanilla. Mao kini ang mabugnaw nga busay sa barangay Cuanos ang ilang Kawasan Falls. Gikan sa barangay hall sa Cuanos, maglakaw lang og 10 minutos subay sa sapa makita na nimo ang maanindot nilang Kawasan Falls. Ang Kawasan Falls sa barangay Cuanos usa sa angayan nga bisitahon ilabi na sa mga mahiligon sa adventure kung laag-laag o lingaw-lingaw sa pagdiskubre sa maanindot nga matalan-awon sa lungsod sa Minglanilla. Naata karon sa matunog po sa barangay Gindaruhan. Ang matunog falls sa barangay Gindaruhan aduna kini tulo ka level nga mahimo nimong tugkaron. Ginganlan kini og matunog tungod sa mabugnaw nga tubig nga nag-agas dinhi. Aron makaabot sa lugar kinahanglan nga mobiyahe ka og 15 minutos gikan sa highway unya mag-trekking og mga 30 minutos aron maabot nimo ang unang andana sa busay. Pipila lang kini sa mga maanindot nga tanan-awon dinhi sa lungsod sa Minglanilla nga angayan og dili unta si piaton sa pagbisita hangtod sa sunod natong hugna kini si Reggie Borlas alang sa Mag-uban Kita.